Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si GC, 21 anyos, minyo, ug may usa ka anak. Taga San Carlos City, Negros Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong anak. Wa man gud mi makasal sa akong asawa dihang natawo siya. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang nagmabdos pa ang akong asawa sa among anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Mers, karon nga mabdos na ka ba? Manarbaho na ako sa Cebu. Ha? Biyaan ko ni mo din sa Negros? Lisod masab kaayo kung dadunti ka sa Cebu. Sa pagkakaroon nga, dili pa ko siguro kung makakita ba kong trabaho. Mabdos baya ka. Pasinog, maglisod ta og sugo dito sa Cebu. Mangita pa baya kong trabaho. Ang... ikaw ko'y mag-ikot-kot. Sige lang, Mars. Kaya kining akong paglarga sa Cebu, para ni sa tong ugma, sa tong anak. Kay aron inig panganak nimo, may kwarta na niya ta. O niya, magplano tang magpakasal. Sige lang, kay kung okay raon niya ang akong sitwasyon dito sa Cebu, kung makapahilaw na ako, dadon taon niya mo sa atong anak dito kung magkagawas na siya. Haba, Mercy? Maayo kay nakakitara din kong trabaho din sa Cebu. Gamay ra ang sweldo pero arang-arang na lang kung atol ako sa Negros Permi. Kumusta naman ka si Mercy sa amo? Mga nakay ra ba to? Oh, ang mama man ni Mercy. Hello, ma? Hello, si Mercy, nagsakit-sakit na ang tiyan. Ha? Ako na gisugo o patawag niya nimo. Kay sakit na kuno kaayo ang iyang tiyan. Dara ah. Hay man siya. JC, sakit-sakit kaayo. Hello, day. Unsa may akong buhaton, day? Adto na lang mo sa ospital. Lagi nang andam pa ko sa mga gamit. Hindi po ko mahinol. Tapos pag-andam kay magsakit na akong tiyan ng maayo. Diretso na lang mo sa ospital. Ipabalik na lang ni mama ng mga butang diha kay basig makaanak na kadiha sa bahay. Agay, sakit na gyud kay JC. Meron sa may ako ikatabang. Sige na dong, JC ha. Ato na mi sa ospital. Mutawag lang unya ko kung matauhan na kinis Mercy. Sige ma. Sige na. Bye na. Ahak man ni kimitanga eh. Gusto lang ko tabangan si Mercy sa iyang gibating kasakit. Apan unsa may babuhat ko. Paita ining malayo tas tong asawa eh. Wa pa magid manawag si mama. Kumusta magas Mercy? Ako na lang kay manawag no? Pero basin makadisturbo ko. Ang mama ni Mercy. Hello, ma. Hello, nanganak na si Mercy. Ay, salamat. Unsa may anak namo ni Mercy, ma? Pwede ba na ako siya makita? Manawag ko sa video call, ma. Ingna si Mercy. Pwede ba na ako siya ikasulti? Ano siya Wapo kaayo liwat nimo. Uy, ka-cute sa kong anak. Imo rang anak? Ako rabay nagmuna-muna kutong ani ha. Aw, ato ning anak. Tuod, di ba ya imo apelyadong nadaas bata? Ha? Nga naman. Recorded by X Thunder Gaming. Lisod kaayo nga nanganak ang akong asawa nga layo ko. Gusto man ako siyang tabangan apan unsaon nga naamang ko sa layo. Himsog ra ba ang bata o liwat kay nako? Apan ang akong gikagulan kay wa kini makada sa akong apelyido. Kay wa ko dito.
Naa siya'y live birth. Apelido sa kong asawa ang Gida. Pero, draft pa kuno ni. Wa pa ma-process sa LCR. Hangtod nga dihang nakatigom nami, nagplano dahil ming magpakasal. Aron nga makadana sa kong apelido ang among anak. Ug unya, Congratulations! Congrats! Salamat! Salamat Salamat, ninyong salamat. tanan! ya, diretso lang tantanan sa ilang mercy ha. Kay ato dito ang resepsyon. Pero sa mo kuno na to makuha nga atong marriage contract. Anong nagdali man ka, uy? Siyempre no, aron nga mahingpit ang akong pagkaamahan ni Undong. Kaya di pa dahil hingpit ng imong pagkaamahan. Dili pa magud ako apelyido gud ang gida sa bata gud. Mahingpit lang ng ang akong pagkaamahan kung ako naging apelyido ang mabutang diya sa birth certificate. Pero may nakasulti na ako, Chess ba? Nga basin og mahal ko ng pagpausab og apelyedo. Ha? Mahal pa di nga kasado naman ta. Isa na. Di man gud ko noon ta na pwedeng usbon. Pero kung gusto gid ko no kang ipausab, makagasto gid ko no ta. Unsa? Ay mahal bitaw kuno na Jess. Mao ba pa? Wa din na mada sa imong apelyido ang bata sa iyang pagkatao. Wa pa. Ay, wa din na magda sa imong apelyido ang bata sa iyang pagkatao. Wa pa. Kay dito baya ko ana sa Cebu pagpanganak ni Mercy. Oh, tuod sa. Bisat pa og may marriage contract namin ni Mercy pa. Di so ba gihapon pagpausap sa apelyido sa kong anak? Ang mao masanay pong nila. Kung mao na, lisod din nga makada ang akong anak sa akong apelyido. Jazz, dito may kikan ni Undong sa sentro. Nagpa-immunize me. Unya kay gipangayuan man kog life birth sa bata. Mong akong gihatag ang iyang life birth. Nga ang imong apelyido ang nakabutang? Oo. Kay wa man na mapausab ang iyang birth certificate. O mao na ni karon ang record sa atong anak sa iyang growth chart sa sentro. Unsa? Gikagol kay nako maayo nga wa makada sa kong apelyido ang among anak sa akong asawa. Naningkamot gani mi nga makasal kay nagtuo ko nga sayon lang ang pagpausab sa apelyido sa among anak kon kasado nami. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa Cebu ko diha nanganak ang akong asawa sa among anak. Ug wa kini makada sa akong apelyido. Pwede pa ba kining mapausab sa LCR kay draft pa man kuno ni? Ikaduhang pangutana. Kung i-process namo sa LCR kay kasado naman mi, dili na ba kami maglisod tungod kay may marriage contract naman ming ikapakita? Ikatulong pangutana. Kung magpausab mi, unsa man kaha ang posibleng mga kinahanglanon? Ug pila masab kaha ang among magasto? Ug asa masab mi moduol para makatabang namo? Ikaupat ug katapusan. Ang gidara ba nga apelyido sa bata sa iyang growth chart? Ang apelyido pa sa kong asawa. Kaysa live birth man sila nagbase. Mas maglisod ba mi ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, JC. Maaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner nga usa ka lisensyado og profesional nga medical doktor ug ako usa ka lisensyado nga abogada ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal, Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. salig gyud mo no nga ang kaning inyuhang mga suwat ug ipada ninyo mahatagan gyud og sakto
direkto o klaro nga tubag mo na ay namo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Amo ginang gisiguro guys Yes. nga maskig unsam pa maagi mapada ninyo ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Unsay hangyo nato sa to mga letter Ako senders lang do? ihangyo, amo lang ihangyo, kumplituha ang inyong address. Yes. Para may balumi og asa hangtod makabot ang atong programa sa Remen og detalyado ang istorya para mahatag kinabuhi sa atong scriptwriter og mga talents. O perti baya natong kusuga dili rang diri ay diri sa ato ang nasud kay naatay mga avid fans ug listeners sa gawas, di ba Dok? Yes. Mayong pagpaminaw dahil dia ni kitsa ba to? ni Barliso. Yes. Og ni Kimpan Albero dia sa abroad, ha? Neil Pagoso dia sa Australia. Akong mga pagumangkon dia sa Canada, Hinyen og si Kim. Flora Herona dia sa Arizona, USA. Minaw nila Yes. na to atani, ha? Og katong atong listener sa Japan, no? Oh, naapod Naapod. sa Kuwait, naa sa Egypt. Saudi Arabia daghan. Yes, kumpleto no. And because mapaminaw manggudtan nila pinaagi sa ato ang Facebook account. Live streaming na. Yes, mapaminaw yun so usahay katong mga maawit pud nga maminaw sa ato ang radyo ay mog kagool kay naaman sa ato ang Facebook account no usay mo brown out, usay mawa barong signal kay hinay aw na atay Facebook account nga pwede ninyong mapaminaw or kung wa mo or naapod ta YouTube channel guys. Ha? Yes, ako proud kay ko ni akong partner, no? Ngayon siya lisensyado nga abogado ug lisensyado nga doktor. Kuya. Pero mudugang gyud ko ato ni nga. Yes. Kini akong partner para sa kasayuran sa tanan, no? Si graduated summa cum laude. Yes. Grabe. Ako ay graduated scholar ato ni. Scholar. Scholar ko ni mama o ni papa. Correct. Bahala na. Pero nahimong lisensyadong doktor. Very Yes. successful at that. Di ba, Dok? Yeah, ang ato makutlo nga pagtulunan karon Yes. adlaw mao kini nga you have nothing to prove to anyone. Yes, tinuod. Do not compare yourself to other people, ha? Kay kanya-kanya man tani, no? Tinuod. Ingon ba tatong na akong nabasahan o batian ba ko sa mer? You compare yourself kung unsa man kagahapon. Tinuod. Ayaw niya kanang di man ka obligado. Ngano man, oh. Ang imuhang tamdanan, ang imurang kaugalingon. Mao Be gyud. yesterday, be better than yesterday, be a better version of yourself. Yes. No? Dili gyud ka mahalan mo tubag sa mga tao kung unsa ka. Mao gyud, no? Oo, di ba? So, ang atong magtatampo Yes. attorney, kisa ba ito i-greet na ito, no? Oy, ato ang mga i-greet bitan-awan na to ni ato ang mga Ako i-greet na si Honorable Judge Francisco Puray Jr. da sa Inunangan, Southern Leyte. okay. Honorable Judge Rico Rintusa sa Bugo City, Cebu, no? Yes. Ako na yung mga amigo ng mga judge ito ni. Daghan ka. Daghan ko. Daghan kag mga ako maglisod mo ko makigmigog mga judge. Uy, kay nagpractice man ta sumaikot ka. Amigo sa una, karon nga judge na, medyo kaila lang yapon pero dinigod pa sa una. Also Ah, kang Sally Alfante, Baby Audrey, Jongjong Abacada, Lita Amoroto, kang Ting Biton, kang Salon Javier. Hello sir. Ug kang Miguel Angelo Tejano. Yes, ngadto day ni Dr. Gin Hiruna, da sa Sugod Southern Leyte. Salamat kayo nung Gin sa imong mga advices. Tinuod. O ngadto ni Angela Ambong da sa Baay City. Doon na sinyo ato ni, no? Yes. Ay, Ah. kaniday si Mercy Villarin, Suip Olculio, magpa-shout out sa iyahang family sa Linaw, Tayasan, Negros Oriental from Yes. Mercy Suip Villarino or ug ang mga taga Barili also do from Cebu iya po kunong ipag-greet. Thank you. Taga La Libertad Negros Oriental, mga Lindayaw family, si Maricel, Rosalia o si Antonio. O gatong Yes. mga guards diya sa kuan, sa TRC Argao, no? Mayong pagpaminaw, no? Letter sender karong adlaw punto legal ta Punto do. legal ang atong letter sender si kinsa to atong letter sender? JC. GC, no? Yes. Si JC, 21 years old,
taga San Carlos City, Negros Occidental. Occidental rin ang Carlos. No? Nakanan ako ng San Carlos, nakapalit mga nimig Bayawa ni Bob Trinidad. Amo tong nadaghan mo to yung Bayawa. Punto legal ang problema ni JC, sumasa na bati na to sa drama. Ang unang pangutana ni attorney, sa Cebu dihang sa Cebu ko dihang nanganak ang akong asawa sa among anak. Wala kini makadala sa akong apelyido. Pwede ba kining mapausab sa local civil registrar kay drop pa man kuno ni? Say draft ba uy nga. Naboy draft Inihatod nga. na ni local civil registrar, mauna man na siya ang pangano. Pero of course, ang iyahang manggong situation ani nga I think na anak ang bata before sila nakasal or daning kamot siyang makasal siya, dili mangyud na good. Duha man ni ka situations, no? Una, kung naanak ang bata before mo nakasal, then ang bata mahimong ang pag-anak sa bata kay wa pa mo gikasal illegitimate. Pero succeedingly kung gikasal mo, naminyo mo, pagkahuman mataw ang bata, pwedeng ma-legitimated ang bata. Now, sa inyo ha, kung pananglitan, minyo mo, legitimate man gyud ang bata, makadala gyud unta ang bata sa imuhang apelyido. Di ko kasabot nga nung dili ma-change maski pagwa ka pagpanganak sa imuhang bata kay ang need ra gyud ana is ang katuramang date of birth, pangan sa bata, pangan sa mamagpapa, kinsay ni report sa record of birth kanus agi kasal ang mamagpapa, madagid ang imong apelyido. Now kung naminyo nauna og kaanak before mo naminyo, ipa-legitimated lang na nato ang bata, dili na problema, mahatagan ra gyapon na siyag estado sa usa ka legitimate child ug ang katungod ana usa sa katungod ana nga makadala sa imong apelyido. Okay. Ikaduhang pangutana. Kung i-process namo sa local civil register ang kasado Kay kasado naman mi, Mm. dili na kaha mi maglisod tungod kay mag-marriage contract sa may naman marriage, ning no? ipakita. Oh, naa naman mo yung marriage contract muna ang ato ang buhaton. Process of legitimation. Nga from illegitimate mahimo ng legitimated ang bata tungod kay maski wa man siya na anak no sulod sa kaminyoon, nagkadayon man ang iyahang mamagpapa kamo. So, ngano mahimo makang illegitimate nga naminyo man succeedingly mong mamagpapa, unsa may proof nga ipakita ana, no? Ang birth certificate sa bata ug ang inyuhang marriage certificate pagpamatuod nga ikaw ang mama, ikaw ang papa, ug kaning mamagpapa nga naa didto nakabutang sa birth certificate sa bata, naminyo silang duha. Mahimo ng legitimate ang bata, makadanas imong apelyido. Okay. Ikatulong pangutana. Kung magpausab mi, unsa man kaha ang mga posibleng mga kinahanglanon ug pila man kaha ang among magasto? Asa man sabi mo dool para makatabang namo? Of course no, adto ra gyud mo sa local civil registrar kung asa na rehistro ang anak ang birth certificates imong bata. Dalha ang PSA or NSO copy sa inyuhang marriage certificate. Pagdamog inyuhang ID as ginikanan, government issued ID, para pagpamatuod nga kamugyod na no. And I think naaray form nga fill upan didto, di man ganit nga na makaabot og 2,000 or 1,500 ang bayranan didto. Magkinahanglan siguro mo og abogado para lang magpanotaryo sa katong form nga fill upan ninyo sa local civil registrar. Di pagyud na siya dugay ma-process, dali ra gyud pud kaayo. Okay? Okay, barato raman di ay no. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ang gidalara nga apelyido sa bata sa iyang growth chart ang apelyido pa sa akong asawa. Kaysa live birth man siya nagbasi. Mas maglisod ba mi ani? Dili man, wag gyud problema ng growth chart kay kanang growth chart sa City Health ra man na. Oh. Ang basis nato sa pagpausab is ang birth certificate gyud ug ang marriage certificate ninyong manag-asawa, way laing dokumento. So di gyud mo maglisod ana, sayon ra na, way problema na. Kanang sa pediatrician sa attorney mo ni siya yung growth chart? Yes, sa pedia mo gyud na dok. Di man mo matter sa health center ra man na. Ang importante ana is na ma-change no ang katunga naminyo lagi sila. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center,
radyo mo nationwide. Tatak Areman, Daghang salamat ug maayong adlaw.